Sa unang tan-aw nimo ani nga dalan, mura kag wala sa Mindanao. Mura gyud kag naa sa laing nasod. Pero kabalo ba ka nga kini nga nindot nga kalsada nga imong nakita karon, mao ni siya ang pinakabag-ong dalan dinhi sa Bukidnon paingon ka sa Davao area. Mao ni siya ang dalan nga gikan dinhi sa Sinuda, Kitaw-Taw, lahos dito sa area sa San Fernando, Bukidnon, or pwede sa lahos dito sa Talaingod, Kapalong, og sa Tagum City. Pero sa pagkakaroon, kamulo pa ni siyang simento. Labi na sa ubang mga area. Kaya sa pag-anhin mo din kamulo pa sang construct ang kining tulay nga mo konektar sa atong ipangisgutan nga mga lugar. Pero pwede na ka makalaag din kung gusto gid ka nga mulantaw ani nga dalan, kini day siya nga dalan dinhi ni siya agion sa kinibitaw gikan kas GMCC Peak, straight ra ni siya nga dalan. Kay diri man mi sa GMCC Peak natulog ang Mala Japan inspired nga lugar dinhi sa Kitaw-Taw, Bukidnon. So straight ra na siya kanibitaw mga GMCC Peak, nya dayon Greek Hills kanang adalan di unahan, straighton lang nimo ni makita na nimo kini nasampit nga lugar. Kung moagi sa kani nga dalan, sigurado gyud ko nga mamangha gyud ka sa kanindot sa kinaiyahan nga imong makita din hindapita. Sa mga landscape sa kabunturan, makaingon gyud ko nga grabe kagamhanan ang Ginoo ang nagbuhat aning tanan. O di ba? Busa ko bago pa ka sa akong page, paligog follow sa Clyde Vlog para daghan pa kaglaag nga malaagan taliwala sa imong kabisi, sa imong trabaho guban pa makita gyud mo ka sa mga nindot nga talan-awon pinaagi sa paglantaw sa atong mga video. Nya dayon palig na lang po dayon kog share sa atong video kay mo lagi na atong advokasya is to promote Mindanao ug ipakita kung unsa kanindot ang atong lugar dinhi sa Mindanao. Kung unsa kanindot ang kinaiyahan nga gibuhat sa Ginoo dinhi sa atong pinalanggang Mindanao. Sumunako kini nga dalan ang pinakabag-ong dalan gikan diri sa Sinuda, Kitaw-Taw padulong ka didto San Fernando, Bukidnon, lahos pud ka didto sa Talaingod area, Kapalong area, unya dayon gawas ka sa Tagum City, lahos na dayon ka didto sa Davao City. Right? So palihog na lang po dayon kog scroll sa ubos kay daghan patag mga video nga gibuhat para sa inyong tanan nga malingaw gyud mo taliwala lagi nga wala na mo ikapas sa paglaag-laag tungod kay daghan na mo mga gipang unsa tawag na gikabisihan. So ako na lang ang maglaag para sa inyong tanan. Right? So nindot kayo lang taon dinhi ra ni siya areas Bukidnon. Kay mo lagi na basta mo iyang kag Bukidnon pag kanindot sa kinayahan dinhing dapita.